paglilitis sa pangalawang Pangulo. Ang paglilitis RMN Networks Special Coverage. Samtang dungan sa pagsugo sa impeachment trial kagahapon ni Vice President Sara Duterte, nagbaton og rally ang mga progresibong grupo kung asa si Presidente Bongbong Marcos gigraduhan og 0 sa kabataan SMR. Adunay report si Radyoman Bien Abanos. TXDC Radyoman Report. Gibarugan karon sa kabataan Southern Mindanao nga walay nahimo ang administrasyon ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. para sa kaayuhan sa katawhan. Mato ni Cobijan Kandas kabataan SMR nga 0 out of 10 ang ilang nahatag ngadto na ka Presidente Marcos sa iyang paglingkod isip leader sa nasod Pilipinas. Matod pa ni Kanda nga tungod napakyas ang presidente sa mga saad, ilabi na ang wala matuman nga 20 pesos nga kilo sa bugas ngayang gisaad itong 2022 elections. Gidugang sab ni Kandang walay pulos ang biyahe ni Presidente Marcos sa nasod Canada tungod wala kini nagdalag maayong oportunidad para sa mga Pilipino. Magkano na ba ang kilo ng tigas ngayon? Nasa 60 pesos lahat. Mas lumala pa nung tumaas yung presyo ng gasolina na dulot ng krisis. Ang tingog ni Cobijan Kanda gikan sa kabataan SMR. Kasama mo sa Baritag Serbisyo Publiko, Radyoman Bien Abanos sa Tak Araman. Tatak RMN.